Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan. Petsa 14 sa bulan sa Nobyembre, tuig 2021. Karon ang ika-33 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Marcos, kapitulo 13, bersikulo 24 ngadto sa 32. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinunan. Sa panahon unya human sa kasakitan, mungit-ngit ang adlaw ug dili na mo danag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon ug matay-og ang tibuok kalangitan. Unya diha sa mga panganod makita ang anak sa tao nga muabot nga may gahom ug himaya, ug suguon niya ang iyang mga anghel ngadto sa tanang suok sa kalibutan aron tigumon ang piniling katawhan sa Dios gikan sa tanang dapit sa kalibutan. Kuhain ninyo og pagtulunan ang kahoyng igera. Inig panghumok na sa mga sanga niini ug mangudlot na kini, inyong masayran nga duol na ang ting-init. Sa samang paagi, inig kakita ninyo nga magsugod na kining mga panghitabuah. Masayran ninyo nga duol na gayud ang pagbalik sa anak sa tao. Timan ikini, kining tanan mahitabo sa dili pa mga matay ang tanang tao nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta matapos, apan ang akong pulong dili gayud mapakyas. Apan walay nasayod kanus amo abot kadtong adlaw utak naa. Bisan ang mga anghel sa langit, bisan gani ang anak, ang amahan lamang maoy nasayod niini. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.